Ganong ako paman. Kaya mga trahedya, dili nagikas Ginoo sa pag-abuso sa tao, sa kinaiyahan nga gihatag sa Ginoo. Mga landslide, mga baha, mga luno, kautan ko sila mga tao, motong nadatugan sila, ang tumagdili sa atong pagkatulog, sa atong relasyon nga tus Ginoo. Ginoo sa tumasi pagkapapat, itong meron Ginoo. Kaya alingin ang tapat, kung sa'yo sulti. Salamat kay Misimba. Tulingay mo tapat. Salamat kay Misimba. Ano na ako, ano sa tapat. Karon nga anata sa ika-tulo nga Domingo dining panahon sa Kwaresma. Kung nakabanay tayo nga ituig mga nilabay, daghan kayo mga trahedya nga nahitabo sa kalibutan. Labi na din sa itong nasod, no? Daghang mga kalamidad. Kung panalitan na yung mga kalamidad sa maslinog, baha, bagyo, kamatay, gira, ano sa pa? Kalamidad. Lunog, karang Laginia, o El Nino. Kung nahitabo ng mga butanga sa tibok kalibutan, buot ba di pasabot nga silot na nis Ginoo nato? Dili. Tungod kay nagkadautan na yun ang mga tao. Kaya pandemya. O kanang gira sa Ukraine o sa Russia. Buot ba na pasabot nga ang taga-Ukraine makasasala na yung mga tao mo gigira sila? Nga kita mas buutan sa taga-Ukraine? Dili. Ha? Di. Kanang mga sakit atong ibati, kanang mga katalagman nga ibati karon. Makaingon ba ta nga gikan na di ka nila Ginoo kay ginahinaya na tagsilot niya? Dili. Kung di na gikas Ginoo, asa na gikan? Kinaiyahan. Ha? Ako ba mo ingon nga pader silot na nas Ginoo pader Ako ba mo ingon pug dili? Ha? Ako ba mo ingon nga silot Ginoo mo yun sila Ginoo? Unsa ba akong nahimong sa nga imo akong gisilutan? Di ba dahil mga tao, mga na? No? Nganong nasakit man ko Ginoo. Unsa ba dahil kadako ang akong nahimo, nganong ako imo man kong gipaantos. Nganong ako may nasakit Ginoo. Nganong di man akong tapad. Ha? Nganong man itong mga marites mo, mahinog ito na nasakit. Ha? Nganong ako paman. Gisilutan na ba kung nimo Ginoo? Pahinumduman. Pero pangutana, silot na ginas Ginoo na mga katalagman na tungtok nga na sinati? Ang tubag, dili. Ha? Kanay mga trahedya, dili nagikas Ginoo. Kinaiyahan. Kung ato ba yung pamalandungan, tanan nga mga kalamidad nga nahitabo sa atong kalibutan o sa atong nasod, bunga sa pag-abuso sa tao, sa kinaiyahan nga gihatag sa Ginoo. Mutuo ba mo na? Tuo. Ha? Kining mga paghitabo sa kalibutan nga usay wa di na kasabot, bunga bali sa atong daotang giniwatan sa pag-abuso? Oo. Tungod kay wa nato ang pingin ang kinaiyahan nga gihatag sa Ginoo. Nagtuo ta nga ato ani mo nang atong pahimuslan. Nakalimutan nato nga kitang tanan mga saopra, mga piniyalan rata kinintanan nga naas kalibutan. Pero tungod kay atong giabusuhan, o nang daghan ng trahedya. Letan, mga landslide, mga baha, mga lunok, nganong dali raman kaayo ron maglunok. Tungod kay ang tao, gipamutol ang mga tao. Ipaputol ang mga kahoy, giabusuhan o dati pulihan o tanong. Ano ba kabantay ka na? Karon, ngayon grabe naman itong inita. Tapos Ginoo murag pag balutok o mga adlaw, umubuhat kang init. Grabe na itong inita nga no. Sa una di man yun nga, di ka init. Kaya naman, gawas gaway kahoy, matod pa, ang atong ozone layer, nakapuslot na. Kinsa mahinog na pagpuslot, tabi nagpuslok-puslok ito puslot. Ha?
tungkol sa atong mga daotang Okay, binuhatan, tungkol sa abuso. pag-abuso sa mga aso nga grabe, na wag gyud mo kontrol ang mga tao. Tanaw ang panahon tungkol sa climate change. Imbis ting uwan, grabe kinita. Unsa og ting init po, grabe uwan ka. Uya og muuwan po ron, tagsang simana. Tagduwang simana. Ang trahedya nga atong nasinati, ang mga sakit nga atong nasinati, bunga sa pag-abuso sa tao. Napader, kung gikan na sa tao, nganong mitugot man ang Ginoo, nga mahitabo ni nato. Kung gihigong matas Ginoo pader, kung ang Ginoo maluluyon, nganong iya mang gitugot nga mahitabo ning mga katalagman. Nganong iya mang gitugot nga masakit ang tao. Nganong wa man niya babagi ang mga katalagman sa kalibutan. Unsa kay tuba? Ha? Buot mapasabot, huwag niya babagi kay kini mga tawhana, mga makasasani, ang inyong hipuson. Ha? Ang katalagman, dili lang para sa mga makasasala. Kay bisan ang mga buutan, makasinati gyapon katalagman. Kay ang katalagman, masinati sa tanan. Mabito na sa Ebanghelyo, sa diyang ipapatay ni Pilato ang taga-Galilean, niingon ba ang Ginoo nga taga-Galilean, mga makasasala ni mo na ipamatay? Ang tubag sa Ginoo, dili. Katong ginatugan sa tore, matubas sa Ebanghelyo, buot mapasabot, mga dautan ko sila mga tao, motong ginatugan sila, ang tubag dili. Kay bisan og maayo, makasinati kag pagsuway. Mabito si Job, diba? Sa Biblia, grabe kabuutan si Job, pero exempted ba siya sa mga katalagman sa sakit? Dili. Pero nga nung nitugot man ang Ginoo nga makasinati ang tao niini. Una nga rason, tungod kay gustos Ginoo nga pukawon ta sa atong pagkatulog sa atong relasyon nga tus Ginoo. Tungod sa kamoderno sa panahon, daghan ang mga tao nga di na mahinumdum og Ginoo. Daghan ang mga tao nga di mo tuo og Ginoo. Kay tungod sa ka-high-tech, magtuo sila nga mahimo na nila ang tanan nga walay Ginoo. Kabantay mo, usahay sa itong kinabuhi o di bitaw ta masakit, di kayo ta magampo. Kung nindot ka itong kinabuhi, usahay di ta musimba. Pero kung nga nagalit katalagman, grabe na muluhod-luhod. Ha? Kadaat lang na musimba. Ha? Talang kalihong kasimbahan na anak. Kaya naman, nasakit naman. Maunang ang mga katalagman sa itong kinabuhi, gitugot sa Ginoo nga mahitabo, aron pukawon tas Ginoo. Nga ingnan tas Ginoo nga, uy, di apako, ayaw ko kalimti. Ha? Nabot pasabot di ay, ang mga katalagman o trahedya o mga pagsuway sa kinabuhi, usa ka pagpukaw o pagpahinumdom sa Ginoo nga naa pa siya sa atong kinabuhi. Usa ka pahinumdom nga dapat di nato kalimtan ang Ginoo. Usa ka pahinumdom nga ang Ginoo mo ay pinaka-importante sa atong kinabuhi. Di ba kabantay ka? Daghan ang mga tao nga abtik kayo muduol og simbahan kung naanay pagsuway sa kinabuhi. Ha? Mo nang ipahinumduman tas Ginoo nining ang Ebanghelyo nga naa siya. Mo nang dapat dili nato kalimtan ang Ginoo sa atong kinabuhi. Unya gawas nga di nato sa kalimtan, ihatag po ng Ginoo og sambingay sa Ebanghelyo sama sa usa ka igira. Nga dapat kuno sama sa igira sa dili paputlon, dapat mamunga siya. Kay aron ang iyang pagkakahoy, daghan ang makapahimulos sa iyang mga bunga ug daghan ang malipay sa iyang mga bunga. Kining maong sambingay, nagpahinumdom ni sa itong kinabuhi, nga kita gitanom sa Ginoo dinis kalibutan.
ug dapat pud kuno ta nga mamunga sa dili pa moabot ang panahon sa tin-ani. Sa dili pa moabot ang panahon nga hukman tas Ginoo, dapat nakapamunga na ta sa atong kinabuhi. Ug unsa man ang mga bunga nga dapat natong ipakuyanap sa tibuok kalibutan nga gustos Ginoo? Unsa man nga mga bunga? Mga maayo nga mga bunga? Example sa mga maayo nga mga bunga. Pagtabang sa mga tao. Okay. Ang pinakadindot nga bunga nga atong ipakita sa Ginoo, kanang gitawag nato gifts of the Holy Spirit. Mga gasa sa Espiritu Santo, mauni ang dapat nga mga bunga nga atong ipakita ngadto sa katawhan. Unsa may example sa mga gasa sa Espiritu Santo? Paghigugma, kalinaw, kalipay, kaalam, pagkamatinud-anon, Kabot pasabot, mga maayo nga mga hiyas o mga maayo nga mga bertod dapat maoy maghari sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi. Kay baton pa sa Ebanghelyo, kung di kuno ka makapamunga, angay kang putlon kay wa na kay hinungdan nga pagkakakoy. Pero grabe ang Ginoo. Kaya di man ta automatic kaputlon niya o di ta makapamunga. Tagaan pa ta niya chance aron gyud makapamunga. Mabito na ako yung tag na padre. Ngano man yung mga daotang tao, dugay man mamatay. Ya kani Ginoo mga buotan, dali na kuha ko sa Ginoo. Tinuod ba? Posible po. Kung pangutan na ito ito galing, ganong buhit pa man ko? Tungod ba kay buutan ko? Posible nga, tungod kay buutan ko ka. Pero pinakadakong rason, gibuhit patas Ginoo, tungod kay gitagaan tas Ginoo og chance nga makapamunga o maayong bunga. Kung yung taganong dugay mamatay ng mga makasasara, mga kriminal o mga unsay pagbuhat kay dautan, gibuhi na sila sa Ginoo hangtod karon, dili tungod kay ipadayon ang ilang dautan binuhatan. Gibuhi pa sila sa Ginoo tungod kay gitagaan sa Ginoo nga magbag-o sa iyang kinabuhi, maghinulsol sa iyang mga sala aron makapamunga siya og maayo na mga bunga. O siguro mo ni hagit nato dining panahon sa Kwaresma. Ampingan nato ang kinaiyahan nga gihatag sa Ginoo kay aron walay daotang kalugidad nga maresulta sa atong daotang binuhatan. Gasa man is Ginoo, ato ning ampingan. O ang atong kinabuhi apil man sa gasa sa Ginoo, manikamo ta nga pagkapamunga ta o maayong bunga. Kaya kung naatay maayong mga bunga, daghang malipay sa atong maayo na mga bunga. Dinarap pa. For videos, please click here and subscribe my YouTube channel. Thanks for watching.